Hello, good morning, good morning. Alang ko'y gamay minsay alang nimo higala. Tiwasan ni og pwede ni makatabang nimo. Gusto lang ko mohatag usa ka simpleng bersikulo sa Bible o powerful kay ni. Ingon ang Proverbs makaigsunan sa 18, Proverbs 18 verse 21 nga kamatayon og kinabuhi maoy gahom sa dila si bisan kinsa nga maga higugman niini magakaon sa bunga nini. So life and death are in the power of the tongue. Gahom sa dila. So anyone who loves it shall eat the fruits thereof. Mga higala, kumusta ang imong dila karon, imong baba? Kay sagara manggod kining baba nato moy gamit jud kaayo kada adlaw. Usay ang baba nato magdetermine sa atong gipangsugid, sa atong gibati o sa atong nakita. Kung lain ta gibati, lain po atong panulti. Kung lain atong nakita, lain po atong isulti. Apan wala ka na sayod nga kung unsay mo gawas imong dila, mao nay kauno nimo. Ang bunga niya na kauno nimo. So ang akong pagdasig karon nimo, unsay imong gibati karon ug unsay imong nakita. Kung di na maayo ang imong gibati pag may nakita, i-reverse ang imong dila, ang imong deklarasyon. Kung lain mong gibati, isugid ang maayong pulong. Kung di maayo mong nakita, isugid ang maayong pulong. Ambot pasabot dia nga dunay gahom sa imong pagsugid. Muna ang gahom sa imong pagsugid mo imong bantayan. Kay unsay bunga ana mo imong kaunon. So therefore, kung giaway ka, gisakit ka, imong pagsulay karon left and right makaigsunan, isugid ang mga positibong pulong. Muna nga ang sikreto, magbasa ka sa pulong sa Dios, i-claim nimo mga saad sa pulong sa Ginoo, i-recite nimo, i-deklarar nimo unsay saad sa Ginoo. So mao nay sikreto sa usa ka Kristohanon nga magmadaogon, magmalipayon, magmauswagon imong kinabuhi. Dili sama sa tawhanon nga kinaiya na kung nasakitan gali, grabing pamalikas, grabe kaayong pagpanultig di maayong pulong. Usahay ang tao magsulti og tunglo sa iyang kaugalingon rapod. Magsultig tunglo ngadto sa isig ka tao, labi nagmapungot, masuko. Busa igsuon ko higala, importante kayo mausab ang dagan sa atong mentalidad. Akong pagdasig nimo karon, wala ko nasayod unsay imo ang kinaiya batasan. Pero mas maayo nga panahon na karon nga mamalandong ta nga mausab ni atong panghunahuna o mausab natong pagbati. Importante nga mo align ta karon sa kabubuton gyud sa Ginoo, dili kabubuton nato. Kita na sayod ta nga corrupted ta atong unahuna og pagbati, naatas kinaiya nga masalaypon. So therefore, we need the scripture, we need the guidance of the Lord, we need His word for us to be guided how to live right. Therefore, ang atong dila, we will be guided sa mga maayo o positibong pulong nga mugula nato. So based sa atong verse karon sa Proverbs 18 verse 21, nag-ingon ang Bible nga death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruits thereof. So kung kanunay nimo nang gisulti nga negative kayo nga mga pulong, kaunon gyud imong bunga niya na. So kung ikaw karon positibo ka nga tawo, nagtuo ka sa Ginoo, nagtuo ka sa pulong sa Ginoo, isugid lang, i-maintain ang pagsugid og mga positibong butang sa imong kinabuhi. Kay imo ra yung matilawan kung unsay imong gituan, kung unsay imong gisugid, as long as it is according to God's word, and of course you believe it from your hearts that the scripture, that the promises of God is true. His word is living and powerful. Kung imo ning kanunay i-digest ang iyang pulong, imong isugid kanunay, i-recite nimo kanunay ang pulong, ikson ko'y gala ako mingon nimo, kaunon jud nimo ang bunga nini. Hinumduming ang pulong sa Ginoo, dili madugta o di mamatay. Si Jesus mismo nag-ingon, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong magpabilin. So mauni ang naka-advantage nato karon nga mituo siyang pulong. Sa kanunay nimong pagsugid siyang pulong, sa kanunay nimong pagtuon, pag-recite nimo siyang pulong, maabot yun ang mga oras o mga adlaw, ma-enjoy nimo ang iyang pulong.
kay ang iyang pulong kinabuhi. So isugid ang mga maayong butang sa imong kinabuhi, back up sa iyang pulong tungod kay saad sa Ginoo. Daghan kayong saad sa Ginoo. There are thousands of promises of God. Saad sa Ginoo that I will never leave you nor forsaking you. Ingon po si Jesus nga, whatever you ask in my name and I will do it. Doon na po ingon sa Bible sa John 15 verse 7, if my words remain in you. If you remain in me and my words remain in you, you shall ask anything and it shall be done unto you. Try to imagine. Saad na ni Jesus, if my words remain in you. So ang pulong sa Ginoo garantiya ni nato. So saad na sa Ginoo, ibutang na sa mong kasing-kasing, i-memorize ang mga pulong ni Jesus, ang iyang mga gisulti base sa mabasa nato sa Bible. If you remain in me and my words remain in you. Dili pwedeng may nga naaman ko'y Ginoo pero wala kay pulong. So ang challenge diha, kung naa kay Jesus yung kinabuhi, dapat naa po kay pulong, dapat naa kay bersikulo, dapat nasayod ka sa iyang mga pulong. Dili pwedeng nakaila ka sa usa ka tawo nga wa ka nasayod kinsa siya, taman ra ka nakadungog, wa gyud ka kailan niya. Kay ang pag-ila sa usa ka tawo kanang nakahimo gyud mo kining relasyon, nagkamit gyud mo, nakaistoryahay gyud mo. So samang paagi mailhan nimo si Lord, makaila ka sa Ginoo sa diyang nakay panahon siyang pulong. Magbasa ka siyang pulong, mailhan gyud nimo ang Ginoo. Dili pwedeng mo lang tag nakaila ka Ginoo tungod kay nakadungog lang ka nga adunay Ginoo pero wa kay personal nga relasyon niya. Kay ngano wa man kay pagtuon, wa man kay pagbasa. Mo na importante nga atong kaugalingon individually ato gyuning i-engage sa pag-ila sa Ginoo diha siyang pulong. Dili ra taman nga ato lang kag simbahan. Dili na nimo pwede i-justify kay nakaadto kag simbahan nakapangalagad na kano. Ang pagpangalagad sa Ginoo personal, kanang nasayod ka sa iyang kabubuton. Na ang pulong mabitaw ang Bible nga gituga nga may kapuslanan aron sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway o pagmatuto unsahong pagkinabuhing matarong aron kita masangkapan kita sa tanang maayong buhat. So naay pulong sa Ginoo aron giyahan ta unsaon pag-ilas Ginoo, unsaon pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung makailakas Ginoo, diha nimo makatunan ang pagpaubos ug ang paghigugma sa mga katawo, ang pagkamatinabangon, pagkamanginatagon, mapasayloon, maunay tinuod nga kinaiya sa Ginoo. Walay pulos imong simbahan ug ang imong reliyon kung dili ka makabaton sa kinaiya ni Jesus. Wa gyud nay kapuslanan. Importante nga naa ang kinaiya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay ang kabubuton sa Ginoo nga mahimo kang usa diha kang Kristo. Si Christ gitawag sa the head of the church and we are the church. Unsa ang church? Kita. Puy antas Ginoo. Kita ang gitawag templo of the Holy Spirit. Sa to pa, sumalasong gingon, walay kapuslanan ang imong reliyon ug simbahan. Taman ra kada nagsimba lang nya wa kay personal nga pagtuon siyang pulong. Individual ta nga magkat-on sa iyang pulong. Maunay tinuod nga pag-ilan nato sa Ginoo. So nindot man natay simbahan natay reliyon, pero gikinanglan nga naa kay pag-ilan niya pinagi siyang pulong. Individually kita magkat-on ta siyang pulong. So igsoon ko higala may naot ko nga naa kay nakuha karon. So padayon lang mga lagad tas Ginoo, dili ni magmatter unsa imong denomination. Usa ra may Ginoo. Ang ako lang pagdasig nga ang paghinigugmaay nato mao'y pinaka-importante. Mapasayloon ta, matinabangon ta, manginatagon ta. Wa tay gipili nga tawo, wala tay gipasipad-an nga mga tawo. Kay ngano ang kinaya ni Jesus dapat na nato. Mas maayong awayon ta kaysa kita may mga away. Ingon gali si Jesus kung sagpaon nimong pikas aping iapil laling pud ning pikas. So mao nay kinaya sa Ginoo. Higala ko igsuon kung nagsimba ka, ikinanglan pud ka nga magtuon sa iyang pulong. So basa sa Bible, ampo sa Ginoo pangay kaalam sa pagsabot kay ang Espiritu Santo ni Jesus iya maning ipadala nato aron magtudlo nato kay mao may saad ni Jesus, di ko kamubiyaan ni talikdan. Muna nga gipadala ang iyang Holy Spirit aron makig-uban nato, magtudlo kanato sa tanang kamatuoran. Muna gyud sa Bible sa John chapter 14, He sent the Spirit of truth aron nga magtudlo nato sa tanan nga sulti ni Jesus, sa tanan nga gitudlo ni Jesus.
So guided ta tungod kay naa ang yang Espiritu Santo magubat ka nato. Dalaygon ang Dios, salamat sa inyong pagpaminaw, salamat sa pag-share sa atong video. Dalaygon ang Dios, ug maayong adlaw. Bye-bye.